Gemma construction bridge work 50 meters ahead. Good day, Davao Portal followers. Maayong adlaw sa tanan. Ata diri karon sa may sa may ulas kung asa gina-construct kining viaduct nga project sa government, and nata diri aron i-check kung unsa na ang progress sa ginabuhat na construction. And tanaw na to kung pila na bagyo ni siya ka percent, kay murag dugay-dugay naman po ni siya nga project, di ba? And antod karon under construction lang gihapon, so let's see kung pila na ni siya ka percent. Bani ko ninyo atong suruyon ang construction site og ato ang lantawon, susihon nato kung unsa na ang progress kini nga project. So watch till the end, no? After nato mag-check sa construction site, maghatag mi og summary. Kay plano nato nga mag-research pod, no, about ani nga project aron na mi mahatag sa inyo nga dugang impormasyon. So kana og uban pang mga detalye kabahin sa Ulas Viaduct project coming right up. Mga higala pa dahil naman pag-construct din, no? Busy kayo ang area sa pagtrabaho nila sa kining viaduct na project. And na ay mga heavy equipment, as you can see, daghan og mga heavy equipment na naadire. So lantaw na to, no, kung sa pa ang nasa unahan. Naadire nga area, murag kuan board file or board filing sila. Sama sa inyo nakita, no, padayon ang pag-construct kini nga project nga viaduct diri sa may Ulas. Yun nakatindog na, oh. Sabay tawag ganing ng poste nila. Dako kay dining ako dako kay na project ning viaduct. Busy kay ang mga tao sa pag-construct. So mo ni siya ang kasamtangan nga sitwasyon diri sa may Ulas. Diin padayon ang pag-construct sa ginakuan nga viaduct. So far, dako-dako na po sila og agi. Pero dako-dako na po ang ilang mga kuwan. Hindi pa dayon ang ilang pag-construct. Bye. So abot pa din dito sa may unahan, no? Ni diri ang murag last na ni siya diri di ayo. One unya atong ihapon niya, no, kung pila naka tier, kung pila naka tier ang napatindog. Kay sa akong pagkabalo na ni siya sa mga 18 kay ingon ani nga 18 tier ni siya nga ang kabuuan sa viaduct.
Mo na siguro nga ang pinaka last na part sa bridge, no, viaduct, no. So look at that, oh, kung saan nakadako. 2 lane siguro ni siya, no, each side sa viaduct. So let's say kana mangita ko, mag-research ko kung mag-research na ko ang master plan ani, and tanaw na to kung kuan ba ni siya 2 lanes each side or 4 lanes all in all. Let's see. Welcome back mga higala. As promised, no, nakakita ta og dugang detalye sa kini nga project, which is ang viaduct sa Ulas. And here are some specific na atong nakita. 650 linear meter de ang gitason ani, no, ang kinatibuk-an nga gitason sa viaduct, and then 4 lanes ni siya. And na counter check po nato ni, no, kay nagpangutan nata dito sa site mismo. And ang budget po dani nasa 3.3 billion pesos, and ang construction nag-start de siya atong February 2021, and gi-estimate nila nga mahuman ang phase 1 March 2022. Target completion nila sa kinatibukan nga project nasa 2023, and mao ni ang mga atong observations, no, habang atong gi-explore ang site mismo. Dili pa lang dugay, katong July 5 lang, katong Wednesday atong gi-explore dito aron makita nato mismo kung unsa jud ang kasamtangang sitwasyon sa lugar. So, and mao pa lang ni ang imong makita sa lugar as of July 5 ning tuiga, no, duha ka ingon ani, and duha ka ingon ani, and isa ka ingon ani, isa pod ka ingon ani, usa ka ingon ani, usa ka ingon ani, o kining dapit sa may highway, sa MacArthur Highway, no, isa diha pod ginasugdan na pod nila. So mao pa lang na, no, so far ang makita nimo sa construction diha sa may Ulas. So ang pangutana karon, og mahuman ba ni og 2023? Sa palagay ninyo, sa akong paminaw, naapan ni sila sa mga 20% kung basihan nimo ang whole project, no, relative to the whole project. Naapan ni siya sa mga 20%. Speaking of whole project, no, nakakita ta og engineering presentation. Mura siya ganang kumbaga ano siya ang murag plan, blueprint, no, sa kini nga project. And makita nato ang plan sa viaduct ng project diha sa may Ulas na, and na-notice nato no nga revised na diay ni siya ang atong nakita nga blueprint kumbaga, and revised na ni siya, and murag na yung mga pangdungag. But anyway, mao ni ang visual presentation sa kanang project dira sa may Ulas. And giihap na ko, no, gihap nato ang number of pier, kanang kanang gipagtupo dira na mga murag ng mga dagkong poste, mao na siya akong ginamin. And based sa kini nga plano, 18 piers din siya all in all ang itukod diha, and with about 30 meters in between piers, or between piers, no. So kung imo siyang i-compute, no, tama gyud, no, naa sa mga 650 meters gid ang gitas-on ani karon dirita sa kung asa ni mag-agi ang kining viaduct. So as you notice, kini
kining viaduct paingon ni siya i-connect ni siya sa coastal road. So mao ni ang iyang agian, mao ni probably mao ni ang iyang agian kining dalan dire, no? Kung maglantaw nimo sa mapa dire dapit na ayo dalan. So posible nga dire mo kumbaga mutug pa ang tumoy sa viaduct dire na mutug pa. Tanaw nimo sa mapa again mao ni siya dire dapit. So dako pa kayo nga trabaho ni, no? Again, I doubt nga mahuman ni siya karong tuiga. Ang ilang estimate na completion 2023. Kaya sa atong observation again, naa pa ni siya sa mga 20%. Of course, posible nga mali tanong sa atong estimate. So make sure na lang po nga mag-estimate mo. Kamo na lang po estimate, no? Sa base sa among nahagpat nga impormasyon o sa among ipakita nga mga video footage. Try ninyo estimate kung pare-pareho ba ta. So maulang na no ang atong update karon. Murag dugay-dugay pag yun ni atong paaboton. And taas pag yun ang atong ihatag nga pasensya dihang dapita para sa traffic. Kaya sa kasamtangan mao ni ang sitwasyon sa kini nga gina-construct na viaduct diha sa may Ulas. So, kana lang. Thank you very much. Don't forget to subscribe para updated mo sa mga upcoming upload diri sa Davao Portal. Bye-bye!